guys, welcome back to my vlog. So, ang atong video karon ay mga langgam diri sa bukid. Mga dinakop, kanya ilang gibuhi. Manan-aw tanim nyo. Galan punod kusi. So, tana, kuyog na ako. Ganindot sa langgam. Kusi. Nindot kaayo mo kanta. Kusi. Uy, ngano na nagtuwad mo diha? Tik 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 kusi. Tik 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 tik. Kanindot niyo mga balhibo eh. Nagana man ninyo, oy. Ilahan nila manilin. Yan o, mga langgam. Di apa jud. Alimukon. Alimukon. Sanang amig alimukon ni. Mga rinira nga. Dili. Yan o. Naghana, oy. Tik-tik. Oh, kasweet nila. Sweet nila, oy. Oh. Wow. Kanindot sa mga langgam. Langgibuhi. Langgam lagi, lagi taon. Oh. Alimukon. Kusi. Sila ang marimira nga